Hello, ladies and gentlemen. Nakalingkod na ba tanang barangay officials na nidaog ni aging barangay election? Congratulations di ay sa inyo. Naghinaot ko nga kamumuservisyo og sakto sa mga tawo nga napalit ninyo ang boto. Ah, este joke only. Of course, sa inyong mga constituents sa barangay. Kini akong video, pahimagno lang, walang personalan. So guys, in case ang mga barangay officials na gibotaran ninyo mga abusado, asa nato sila pwede ireklamo? Sa ilalom sa ato ang local government code, ang elective barangay officials pwede disiplinahon o ipasuspende base sa mga musunod na grounds. Una, disloyalty to the Republic of the Philippines. Sama ni ini kung ang barangay officials naghatag og tabang ngadto sa mga ISIS. Ikaduha, sa laod nga paglapas sa ato ang Philippine Constitution. Ikatulo, pagkadili matinuuron, pagpanglupig, mga sayop na binuhatan sa katungdanan o grabing pagpabaya sa iyahang katungdanan. Ikaupat, commission of an offense nga naglambigit sa moral torpitude o pagbuhat og sala nga gisilutan o pagkabilanggo nga dili muubos sa unom katuig. Ikalima, pag-abuso sa otoridad. Ikaunom, pagka-absinot sa trabaho for at least 15 consecutive working days. Ikapito, acquisition of foreign citizenship. And lastly, uban pang mga grounds as may be provided under the law. Ang reklamo o verified complaint batok sa barangay officials, mahimong i-file ngadto sa sangguni ang panglungsod sa diin ang baong barangay sakop. Or pwede mo mag-file o complaint ngadto sa Office of the Ombudsman. Kanang mga kapitan na mamili og tawo nga ilahang serbisyuhan, mga kapitan na may kinikilingan, hoy, misconduct in office or abuse of authority yan. Mga katawhan, kabalo na mo kung asa mo adto. Para sa dungag na kahibalo, ani si Attorney EJ para kaninyo. And I thank you.